are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsurano ng atong oras karon. Alas 10 na ang takna sa kabuntagon. Aduna kabay gitipig ang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamon. Adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantugian. Tungod niini, namugna kini ngatong tulumanon panginlabot. Pamasin nga mahimo kining imbudo o kasandayon nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon muguna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuro hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta og maayong buntag? Adlaw nga Miyerkules, ika-6 na nining buwan sa Marso. Sa ato pa hinaut-unta nga kadtong atong mga higala nga mga napili nga mga konsehal. Napili nga mga kapitan sa mga barangay. Doon na naunta sila yung mga gisugdan nga mga kalihukan karon kay Marso na. No? O niya, sunod tuig wa na, kampanya na sab. Kay eleksyon na sa barangay. Ako, kining ako, pahinumdum ba lang nga mas maayo tingali yun nga muhinay-hinay muglihok ang mga napili ng mga kapitan o mga leader, mga bagong napili ng mga opisyal sa barangay, muhimog yung mga kanabang mga proyekto, mga kagisaad nila nga ilang buhaton diha ni atong kampanya, ilan na untang sugdan o di bagali na plano na unya na nakonsulta na sab ang mga taga-barangay. Unsa ba? Kumusta ba? Kini among mga plano nga buhaton, unsa ba inyong opinion, no? Mao nga manghinaot ko nga kining tanan nga mga kalihukan karon, ako bitaw mo nga ako gining hisgutan kay kining mga partner ko magdaghan nato na ini mga barkada, amigo nga mga nanagan nga mga kapitan. Kaniadto medyo sa diha pasadkos politika, medyo ako ning mga kapartner kaniadto. Mao nga mong pahinumdum yung ko kay para nako importante yun nga doon na tayo makita nga agi. Ang saad mahimong buhaton, maton palagi nining akong silingan nga si Ponso, ang saad himuon aron dili tumanon. Maayo nga ang saad buhaton nato nga ato yung sinsirong tumanon aron makaingon sad ang mga kaigsuonan nato nga nagpaminaw nining atong kung nagsunod o nagtabang kaninyo niadtong miaging mga eleksyon o niadtong miaging eleksyon, makaingon sab kini mo'y leader nga antigong mutuman sa iyang gisulti. Dili kay magsaad lang pero dili ba antigong mutuman. Hitler. Yes, Sir Chuchi. Kumusta ba diha? Mura man og Okay ra, sir. Klaro ra, klaro. Klaro ba? Okay, sir. Kini sa ako ko diring kuan, mura man og
gabay ka ay di kaayo gani ko kaayo makita. Unsa man ni? Okay ra, ipaubos-ubos lang gamay ang kamera. Maubos-ubos. Iubos-ubos gamay. Kana. Okay, sir. Kana. Okay. Nahala si. Unya mao lagi na usahay bawa bagod mo ni tuwa pa magha ko. Balikon ko, kumusta sa atong mga kaigsuonan nga nagpaminaw na ining atong tulumanon. Kagahapon, salamat, murag naglutaw ko sa hangin, sa kasayuran nga ubay-ubay de ang naminaw namo ni Hitler. Ang akong partner din sa kahanginan. Gani, banghinaot ng sab ko nga tagaan kanunay og mayong lawas sa atong makagagahom. Pinagyod sa atong patron, Senior San Pedro San Pablo, o sa Birhen sa Fatima, aron makapadayon ta ining atong programa nga makada sa mga mahinungdanon kayong balita nga makatabang sad sa paghatag og kasayuran sa mga kaigsuonan tang mga Ormocanon o uban pang mga kahigalaan nga tuwa sa nagkalain-laing dapit nining atong nasod o gani katong uban nga mga kaparentihan nato ing agaw ing suon nga tuwa sa ubang nasod. Good morning kaninyo, balikon nako sa tanan gyud dinhi sa 4 distrito, sa unong ka munisipyo, sa Rehiyon 8, Luzon, Visayas ug Mindanao. Okay, maayo tingali nga magsugod dayon ta nining atong hisgot karong buntaga. Labi na gyud sa mga balita nga atong napunitan. Ug unya mura man og gikuyawan ko nining akong report karong buntag. Pero unahon ako ang maayong balita nga ang atong presidente medyo naghatag yung sa pasidungog sa atong nasod sa iyang mga pagbisita sa nagkalain-lain nga mga nasod sa kalibutan. Labi na og dunay mga summit nga iyang atuon ug unya makaingon ta nga samtang tuwa siya dito, iya siyang kibaligya ang atong nasod nga andam kitang mudawat ka sa mga negosyante sa laing nasod nga muanhi sa Pilipinas. Mao nga ni ay usa ka maayong balita nga akong unahon sa dili kini pang makaguol nga kuan ba mga kalihukan karon entry sa nahitabo diha sa West Philippine Sea. Ang una natong napulitan nga maayong balita nga si Presidente Marcos munay inon kabilang kauban no sa giila nga most influential leader sa Southeast Asia. Sa ato pa ang atong presidente si Presidente Bongbong Marcos apil sa gitudlo itinuring unsa may binisaya na itinuring oy kabulok-bulok mga kunin Tagalog. Hilabayan ko kuni ato perme sa akong maestra sa eraser. Ang ako kuno tinagalog nagkabali-bali. Bitaw no pagkanindot kayong balita nga ang atong presidente medyo naapil sa giila nga most influential leader sa Southeast Asia. Kita kaniana ug unya sa mga suroy-suroy niya sa mga pagbisita niya sa uban nga mga dapit inig pauli dunay daghan niyang mga badang dunay siya mga report sa mga pasalig sa mga negosyanteng dagko didto niadtong mga gibisitaan bisan gali sa Australia niining katapusan niya pagadto ubay-ubay kuno ang mga nagsaad nga bukas og negosyo dito sa atong nasod pagkanindot man niana aron nga masulbad kining unemployment problem sa atong nasod ug unya og mahimo pa lang nga ang tanan nato mga igsuong Pilipino di na mulangyaw ngadto gawas pastilan. Ako nakasuway magigog pila ka buwan og sa diha pa ko local government nga nagtraining Mediators Development Academy of the Philippines sa Tagaytay ug unya mo patoy higayon nga nakabiya ko sa akong pamilya labi na gyud sa gagmay pa namong mga anak pastilan di lang hibaw-an nga moto ang imong luha sa kamingaw. Unsa na gyud kahatong tuas gawas?
Pero salamat na lang gali ron nga ni adto sang higayon na wa pa magud ning mga bag-ong mga gadget nga magkauistoryahay tabi sa asa tang dapitas kalibutan. Bubintaha naman ron kay kining mga nanrabaho nato dito sa gawas umingawon yun mo kupunit malang sa ilang cellphone o gunya manawag unya magkaistoryahay magkakinit-anay no sa ato pa ang kambinga mga gibati medyo matutambalan kay magkauistorya magkakita man ta dili parehas niya itong unang panahon nga og pila ka tuig dito pila ka tuig nga di gyud mo magkagawas og magsige kag tawag og long distance pero tingog ra imong mabati wa ka na dili lahi magudang imong makita ang imong gikaistorya kay medyo maiban-ibanan man ang imong kamingaw mao nga baliko nako no pagkadindot ni ining nabalita nato karon nga ang atong presidente nahi-apil sa giila nga most influential leader sa Southeast Asia. Ato dianing hisgutan kining mga nada niya gikan sa Australia sa iyang pagtambong dito niadtong special summit dito sa Australia sa Melbourne, Australia. Karon ang sunod nato nga hisgutan mausab kining sa dili pa ang mahitungod sa unsay nga ining kalihukan sa South China Sea. Ako ni ay akong usa nga napunit nga usa ka dako kayong kompanya sa Australia mamuhunan kuno og renewable energy. Digitalization sa Pilipinas. Sa ato pa usa ni sa nakabot og nakuha nga indontak grasya ni Presidente Bongbong Marcos sa pagbisita sa Australia nga dunay dako kaayong kompanya sa Australia nga muot mamumuhunan mubutang og puhunan dinhi sa Pilipinas para sa renewable energy digitalization sa Pilipinas. So atong pahalipayan ang atong presidente niini sa iyang mga nahimo o gani hinaot nga atong mahisgutan sa manghiugma usa sunod adlaw adugang paunya niyang nada nga mga kaayuhan gikan sa Melbourne, Australia. Ug unya sunod nga atong hisgutan mao kining gibalita magudto nga dunay kudita ilisdan kuno si Senate President Migs Zubiri murag duna kuno'y kalihukan nga pulihan siya pagka Senate President pero niining atong nakuha nga balita karong buntag murag 14 ka senador 14 ka senador mipirma og manifesto og support kining 14 ka senador mipirma ni og manifesto sa ilang pagpaluyo ni Senate President Meg Zubiri nga sa ato pa ang nagpaluyo ni Senate President Meg Zubiri sa sa iyang pagka-presidente niya sa Senado mayoriya pa matud pa diri mayoriya gihapon ang suporta sa mga senador kay ispoko ba ni sa 24-14 sa ato pa sa 24 ka senador 14 ang nagmipirma og mga og manifesto nga sila nagpaluyo og naa gihapon sa pagtabang og sa niila og miyukbo gihapon sa liderato ni Meg Zubiri. Sa ato pa 14 sa 24 na po ang 24 upat ka mayoriya, 14 man, 28 man, 14. Oh. Oh, nay 14. Bao lagi sa 24 14 ang nagpaluyo. Sa ato pa majority siya. Majority ang mga senador nga wa gihapon ni kuyo gihapon og nagpaluyo ni Senate President Meg Zubiri. O gani manghinaot ko
masubad na ba na diha ang panagbing ang inyong mga kasugian aron nga makapadayon sila sa ilang trabaho diha sa Senado aron nga pagpakitag paagi nga masulbad nato kining pagtaas kaayo sa presyo sa tanan nga mga palinitong pagtaas sa inflation rate dinhi sa atong nasod. Ug niya niya pay lain nga napunit nato nga balita nga buot sa dako nga hisgutan din hiniring atong tulumanon kay mura bag nakaingon ko nga di wa na di ay no mauna ni ang sunod nga atong hisgutan kining akong gikabalakan ako nagpaambitan sa mga naminaw nato pagkakaron kining nabalita nga ispuko ba nino nga ang atong supply, ang barko nga ang supply boat, ang barko nga nagdaag supply ngadto niya ng BRP Sierra Madre nga naa sa Ayungin Shoal nga gi bombahan og gikanyon og tubig sa mga China sa mga incheck sa China og sibo sa balita upat ka mga kining mga empleyado o sa eksaktong terbino niya na upat sa mga trabahador niya nang gikahisgutan nga supply boat nakabang kuno indon ta nasugatan sa ato panangasabad na doon ay kadaot nga nahimo. Unya, matod pag-isab, niya pa'y ikaduha nga balita nga ang barko sa Coast Guard nato, barko sa Philippine Coast Guard, ang BRP Sindangan, gibanggaan man ni sila o nagkabangga og ang barko sa China. Ug unya, matod diha sa West Philippine Sea. Ug matod pa nga ang kining barko sa Philippine Coast Guard nga BRP Sindangan medyo napinsala kuno. Mao nga nakaingon ta baud ay nga pertig yun mga pamahayag ang mga senador nato murag mipagawas na sa ilang sentimento nga grabe kaayo ning murag pagbugal-bugal og panaog-daog nga gihimo sa mga Coast Guard sa China. Nagtuusap ko nga instruction yun sa presidente. Mo anila sa presidente. Buo nga bang hinaot ko nga ambot kay og atong paminawon kining pamahayag og atong analisahon kining pamahayag ni sa tigpamaba sa Nibi kaya kini kunong escalation matod pa sa Nibi sa tigpamaba sa Nibi escalation of tension sa ato pa medyo paggrabe sa medyo hitabo diha sa West Philippine Sea kuno balikon ko ha Navy spokesperson mamahayag escalation sa tension of disputed water just a matter of time nga tingali ang iyang panaghap nga kining magkadako kining tension magkadako kining kagubot ni anang gikasungian lagi nga West Philippine Sea. Sus, marisip pagkakuyaw. Mao nga ako ni hisgot ko ni inidayon kay aron nga masunod ninyo. Masunod sa ato mga binatintig paminaw. Kining gikal hisgotang balita nga medyo nakapainit ni, nakapaisog sab ni sa pipila nato ka mga senador pagpagawas og ilang mga pamahayag na nagkondinar sa gibuhat ni ining mga Chinese Coast Guard sa atong labi na gyud sa barko in town kuno nga naghatod og supply ngadto sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal nga gibkanyon og tubig og upat ni ini ka mga empleyado sa barko nga naghatod og hinabang og supply ngadto sa West Philippine Sea ang nasugatan. Matod pa ang nangasabad sa ato pa na unsa kahay klase sa kadaot nga nakabot wa sab kayo gisgot
WhatsApp hinuon isguti apan giingon lang upat ang sugatan sa paggamit kuno og kanyon sa dihang gikanyon sa tubig gipastig bombahan og tubig ang gikahisgutang supply boat. O kunya dunay mga pangutana. Dunay pipila nga unsa baka kuno tayo baruganan sa atong presidente. Labi na nga abot na basad ka ang presidente kay dito man to siya sa Melbourne, Australia. Milarga man siya sa Melbourne, Australia. Kay kining pamahayag sa Navy nga ang escalation of tension of disputed water kuno is just a matter of time. Sa atong pamanghinaot nga dili matinuod kining panaghap sa Navy sa tigpamaba sa Navy nga medyo muda ko ang kagubot diha ni adang disputed nga area sa West Philippine Sea. Manghinaot nga dili intaw na mahitabo. Pero si Presidente Marcos matod pa niining balita nanindigan nga pairalin pa rin ang diplomacy sa tensyon sa problema kuno diha sa West Philippine Sea. Sa ato pa ang presidente nagpabilin gihapon nga mibarog nga ipatuman ang diplomasya. Sa ato pa why huna ang presidente nga mubaw sa ilang gibuhat sa China. Hastilano. Hangtod kanus muhunong gina sila. Adto na baka na sila muhunong simbako ug doon na ni kinabuhi nga nga maamong gumikan niya ng ilang pagsigig gukod-gukod pagbabagbabag niya ng mga barko nga naa sa West Philippine Sea nga sakop sa atong exclusive economic zone. Pastilano. Kawa na ba sa intaw pagrespitar nila. Mao manggani nga di ko magabasol na ining pipila na to ka mga senador nga mipabati sa ilang mainit nga mga obserbasyon o mga pamahayag. O gunya kana laging giingon nga unsengan ini. Lain na sa mga lakang nga ang Pilipinas kuno maghimog diplomatic protest sa gibuhat sa China. Pila naman ka-diplomatic protest atong gibuhat. Muramag ang atong protesta human tingali badawat og di asa ba nato ipada ngadto sa United Nations ba ni og asang dapita nga ipada nato kining atong diplomatic protest. Kay maghimo malagi kuno ang Pilipinas maghimo mag-diplomatic protest. O niya sa kadaghan sa ato nang napada nga protesta sa kadaghan nga higayon nga gibugol-bugol lang ta. Gihimurabag gikatawan lang ta ni anang mga Chinese Coast Guard o militia diha sa nga mga Chinese. Hangtod kanus bang kita magpaabot na ini. Hangtod kanus nga kining gipadad-an nato sa atong diplomatic protest. Muhimog aksyon aron mabadlong o mabadlong manggani ang kining gibuhat nga sige bugal-bugal ug murag panaog-daog sa China kanato sa Pilipinas. Gani manghinaota nga kining ubang mga nasod nga dunay inyong tagiangkon sa gapurson diha sa China Sea. Ila sa muhimo sa unta pananglitan ang Amerika, ang Japan ug uban pa nga mga nasod nga miingon nga wa sila makaabisan ang Australia sa pamahayag nga giliwatan nga sila nagpaluyo sa Pilipinas niining ato sa atong mga kalihukan sa mga kalihukan nga indong para nga katagaan og respetar ang mga nasod sa ilang area of responsibility. Dili parehas dinit ato nga kita nga nangangkon, kita nga makapakita nga doon na tayo kabatuuran nga ato kana nga area kana nga dapita. Sus, kining mga Chinese nga nangangkon, ambot lang. Doon na maka sila ikapakita. Ang ila lang giingon nga ila kuno ni sukad pa kaniadto sa ilang karaan nga mga ginikanan. Has sila do. Manghinaot balikon ko
ako nga nakapunit sa niining mga nanghitabo o nakasindol niining mga balita nga may kanabutan sa gihimo sa China, gawas nga gibati kung kasuko o may sa kasing-kasing nibati sa kong kahadlok nga simba ko o muda ko tuod kining kagubuta kining maong kagubot unsa man kahimahitabo nato sa atong pagkagamay nga nasod. Tinuuray makaha nga kining mga silingan natong nasod sama sa Amerika dili managana unya nga mutabang nato mugpaluyo nato kung simba ko do na may dautan nga buhaton ang China nga nato. Kaysa karon do na ilang gikanyon ang barko sa nga naghatod og supply ngadto sa Ayungin Shoal sa BRP Sierra Madre sa mga sundao dito nga nagwardya to dito station upat ang inunta samaran ug unya gibanggaan pag yun ang BRP Sindangan unsa bagyod gibanggaan ba ni og nagkabangga mauna nga makaingon ta nga diin sad magkabangga diha sa sakop sa atong area of sakop sa atong soberenya. Mao nga manghinaota nga ang atong mga silingan nga mga nasod kung doon naman gani sila ikatabang nga ma-resolver kini problema nga dili in town kini mo escalate sama nga mo panaghap sa niining tigpababa sa nibi nga nahadlok sila nga tingalig budako kining maong kagubot. Higala ikaw nga naminaw kanako karon kanamo ni Hitler dinhi hinaot sa unta nga mutabang tabangan nato ni pag-ampo. Kung doon na kamay mga huna-huna o mga ideya nga maayo tingaling atong ipabati ato dili nato taguan kay ang mga maayo natong huna-huna nga atong matampo nga atong ikapabati sa atong mga leader para ma-resolbar kining problema nga giatubang sa atong nasod pagkanindot manunta. Ikita isip Pilipino atong katungod nga muhimo sabta og kontribusyon ug unsa man para atong makabot ang makanunayong kalinaw ug kahusay dinhi sa atong nasod. Okay. Sunod nga atong hisgutan mao kining giingon diri nga unsay nga ini kining pagtaas kuno sa kontribusyon sa mga membro sa PhilHealth iporsigi sa opisina. Sa ato pa katong gibalita sa PhilHealth nga doon na sila mga bag-o nga mga programa nga para itabang sa mga membro tingali mao ni rason nga kining mga kadagkuan sa PhilHealth wa na magpaabot nga muhatag og go signal ang presidente ug unya wa sila magpaabot yan ang giingon nga tun-an pa kana laging giingon nga increase sa contribution sa mga membro sa PhilHealth kay baton pa niining balita nga atong nadawat pagkakaron giingon nga pagtaas sa contribution sa mga membro sa PhilHealth iporsigi sa opisina sa atong yun ipatuman yun sa mga kadagkuan sa PhilHealth sa ilang opisina bisan pa sa ilang kasayuran nga doon na grupo nga nagtuo na ini makatarunganon ba o dili ug unya ako sang pagtuo hinuon ang final nga imprimatur niini ang final nga modesideryo niini si Presidente Bongbong Marcos. Manghinaot lang ta ug unsay desisyon ni Presidente Bongbong Marcos ato mabati inig pauli niya gikan sa Melbourne, Australia. Ug unya kamong mga nagpaminaw nako nga mga membro karon sa PhilHealth nagpaminaw namo niining atong tulumanon sa panginlabot atong paabuton yun. Kay ako nagtuo nga naanay komitiba tingali grupo nga nagtuon kung angayan ba o dili ang panga-inkrisan kana o kunya tun-at ila sa tingali lion pag-ayo kung og kanang increase nga giingon nga ilang ipangayo para ba niining mga bag-o ug dugang nga mga
programa nga gipanluyuhan o gihimo sa PhilHealth para itabang sa mga membro. Labi na gyud ang hospitalization o uban pa. Kay medyo nagkataas ko no kini kalain-lain nga sakit nga nakita karon cancer o uban pag mga dagko nga mga sakit sa nga nakit-an kung mitapot o inyong hisugatan sa pipila nato ka mga kaigsuonan, mga grabe nga mga balatian ug unya baton pa ang PhilHealth nagahin sa og taas-taas nga kantidad nga tabang niadtong klase sa balatian nga ang klase sa sakit nga naa sa usa ka miyembro. So manghinaot lang ta nga kining contribution gyud sa miyembro sa PhilHealth batagaan og final nga desisyon. Sigihon ba ni o dili ba ni ipatuban? Depende ni sa imprimatur, depende ni sa desisyon ni Presidente Bongbong Marcos. O kunya ni asap lain asap nga atong nakuha nga impormasyon. Nahinumdum mo nga dunay kalihukan nga catch-up Friday nga ikuan lagi sa kanang programa nga gipasiugdahan sa DepEd. Kana laging mga catch-up Friday kada Biyernes kadtong hinay nga mubasa adto tudluan og uban pa og unsa pa kadtong mga hinay-hinay nga mga bata sa subject nga hinay sila anha diha sila tatudloi sa matag Biyernes katapusang adlaw sa semana. Ug unya ang atong nakuha nga report kaganina aw kagahapon mao kining giingon nga eskwelahan sa Caloocan City murag kuan kuno sa pilitang murag kuno gipugos nga ipapalit sa mga estudyante kining booklet para sa catch-up Friday program. Sa ato pa dunay kining gitaw ang atensyon sa nagdumala niining eskwelahan sa Caloocan City nga murag gipugos kuno pagpapalit ang mga estudyante o mga booklet para sa catch-up Friday program. Murag gibadlong ni o gipatawag na tingali ni sa DepEd. So kamo nga dunay mga anak nga nahaapil niya ng catch-up Friday program. Dali dunay uban nga mga kadakuan sa mga leader sa mga asosasyon sa mga magtutudlo murag medyo misupak na niining catch-up Friday. Kay tingali sab da manghinauta misupak o gani midipinsa sa mga magtutudlo. Kay kinsabay naghikay og kanang gigamit nga mga booklet og tulad tinuuray man nga dunay booklet nga ipamugos pagpamaligya kinsabay nagasto ni ada di ba kaha ang gobyerno ba ug ang maestra ba kay ug ang maestra mo nagpa-imprinta ni ana ang natural tingali maayo ng tabangan sa mga ginikanan sa mga bata nga ni-appeal niya ng catch-up Friday program. Kaya ko inda nga at ihatag nato lang ang problema nganha sa mga magtutudlo. Kay kaluoy sa taon sa mga magtutudlo, no? Kung sila'y paimprintahon ta niya ng mga booklet, unya ihatag lang pre nga ilang gigastuan nga doon naman sa sila'y mga problema sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Mao nga hinaot nga marisolbar kini o kining nahitabo sa Caloocan City dili unta ni bahitabo sa uban pag mga dapit sa atong nasod. Kay pagkamakaluluoy in taon sa mga ginikanan, no? O ipugos yun pagpapalit bisag buha in taon sila'y mahimo. Ang importante niya na di sad mahimo. Ako sa dipinsahan sa nako, mubarog sad ko nga dili sad maayo nga ang mga magtutudlo munalay atong pasagdan. Kay daa pa sila pa'y nagtudlo unya gikan pas ila bulsa ang gamiton ng mga sama ni ana mga booklet nga gamiton para sa catch-up Friday program, sila pa'y bugasto adi na sa dabayo.
para nako mas maayong kay gipasiyugdahan man ni sa atong kagamahanan, then kinahanglan ang atong kagamahanan mo'y mag-imprinta sa mga nagkalain-lain ng mga booklet o unsa ba nga mga basahon nga gamiton para niining programa sa Catch Up Friday. Aron nga mahimo gining magmalampuson. Kay ang mga magtutudlo, dili ang tanang mga magtutudlo makaabot. Doon na hinaoy mga magtutudlo nga maayo sa kabutang. Nga tingali, makahimo sila pagtabang sa mga pobreng ginikanan nga sila nalay magpa-imprinta. Pero kanang igo-igo sa bintawon, nga doon na pay daghang mga anak nga gipa-eskwela, mas maayo sabdi nga atong tabangan. Okay. Ato ng biyaan. Karon ang sunod nga atong na sigpatan nga balita mao kining pagsipa kuno sa presyo sa bugas mao'y hinungdan sa pagtaas sa inflation. Ang tinuod man na kung mutaas gali ang bugas ang uban pang panaliton, taasan ang inflation, no? Automatic nga mao nga manghinaot bata nga wa kaayo maapektuhi, pero sibo sa atong nakuha nga report pastilan sa gipakita sa TV pagkadaghang mga dapit sa atong nasod nga wa intayo daani ang atong mga mag-uuma. Mahumay, mamais, ang uban pa gani hinoon doon na tayo nakuha nga maayong kasayuran nga ang munggos di ay nga ang tanong nga munggos makasustenir kuno sa huwaw. Basi na lang mahimo sab ning ideya makahatag ni inyong kasayuran gamiton sab ning nga bag-ong kasayuran sa atong mga mag-uuma nga panahon nga maghuwaw ug doon na magaling kahigayonan nga doon ay binhi sa bunggos, mas maayo kuno ang bunggos nga gamiton nga itanom kay makasustenir kuno sa kainit. O gunya kagahapon naghisgot ko sa pabahayag ni atong tigpababa sa PNP nga mura lagi ang mga yanong lungsuranon tagaan ng higayon nga manag-iya o makapanag-iya og armas. O gani baton pa niining nadugang nato nga impormasyon nga nakuha mga sibilyan tuguta nga manag-iya og automatic rifle. Dili lang kay ordinaryo nga armas, dili lang kay ordinaryo nga pusil, automatic pag yun. O kunya sa atong hisgutan, medyo bisan kadtong mga gun lovers, no? Kadtong gusto kaayong mga armas, gitagaan silang kahigayonan nga makapanag-iya og 15 ka buok. Pero kinahanglan, ambot o wa kaiwasan mahisguti og usa ra ba ka klase sa armas ang ilang mapanag-iya. Kadang di sab tingade og ang usa ka gun lover kadang gusto kaayo nga og daghang armas kana sa tingade lain-lain ang kalibre. Mao nga manghinaota nga kining bag-ong kahigayunan nga gihatag sa atong kagabahanan sa mga tao mga sibilyan nga manag-iya og armas, labi na gyud kining automatic rifle. Pero ang Gunless Society, kining usa ni ka organisasyon sa nasod nga kanang nagitawag og Gunless Society, kanang organisasyon nga di hadlok dili gusto manag-iyang armas. Nahadlok nga tingali kunog mahitabo sa Pilipinas ang nahitabo sa Amerika nga daghan ang mga balita nga daghay pinusilay. Kana bang shooting incident nga nahitabo sa Amerika. O gani, tinuod na, murag ubay-ubay na ang balita nga itong nadawat, niini karang bago pa lang, nga doon na say diintong dapita sa Amerika, nga daghan ang nangamatay, pipila ka to ang nangamatay, kay lagi doon ay mass shooting. So, doon na say base ang Gunless Society, niini ilang kahadlok. Pero, para nako ang makaabot tingali makaabot na kadtora tingali may kwarta sa biyon ang makapanag-iya og klarong armas tungod kay sibo sa nakuha natong impormasyon kagahapon sa atong nga
una ni natong gisgutan kagahapon, dili man kuno masayon, dili man masayon ang pagkuha og permit sa arma, pagpanag-iya og kuan man, pagpanag-iya og sakyanan og kanang pusil, pagpanag-iya og armas, ipailaw man kuno sa grabing screening ang mag-apply og lisensya para makapanag-iya og armas, para makapanag-iya og baril o pusil. Sa ato pa, matod pa sa tigpababa sa PNP nga si Police Colonel Jen Fajardo, dili og bisan pag-interesado ka nga manag-iyag armas, dili ingod na kasayo nga tungod ka may kwarta ka makapalit ka dayon. Muagig ba kuno ni sa grabing screening matod pa ni Jen Colonel Jen Fajardo. Ug unya gani matod pa niya manghinaot siya nga kadtong dunay gitaguan nga mga armas sa ilang balay, mas maayo gisab kuno nga ipalisensya kana taga inunta imo sang applyan og lisensya. So higala mao kana ang tinagsip sa mga balita nga atong nadawat karon adlaw og manghinaot ko nga kadtong mga kaigsuuna nato nga dunay gustong pag-isayran sa kung doon na sila opinion o una-una sa mga tinagsip sa balita nga atong gisgutan karong buntaga, ayaw pagpanagana, pagtawag, pag-text diha sa atong istasyon kay amo ginang basahon ang inyong opinion, ang inyong reaksyon, ang inyong mga pahibaw ug uban pa. Ug unya atong ipahinomdom sa atong mga tigpaminaw karon nga naminaw kamo nining atong programa panginlabot pinaagi sa Lungsuranon Radio Philippines sa atong website www.pipitoradio.com ug sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. Ug diay dunay nag-text dire kon Sibo tinuod ba ato na Mr. Pipito Hitler Mr. Taoy kuno tinuod ba ang gisulti sa akong amigo nga mahimong makapadaog greetings diha sa inyong programa. Okay. Nga dong di man. So nagpaminaw ka man karon sita, okay kayo. Ipadangat lang na ang imong greetings din hinini nga. Ug kung sa mado na ka may greetings sa nag-birthday ba nimo nga unsay yon ining igagaw, igsuon, amahan o inahan, ipadangat na din hinini nga atong tulumanon. Ug di ay mangumusta ko sa kang Edwin Cudilla, ang tag-iya si ang tag-iya sa Martinelli no, ang buutan nato nga higala o ni Augusto mo og dindot nga mga pagkaon, mga pan bisita lang sa Martinelli ug pagkikita sa atong higala si Edwin Cudilla. O diya gusto ba mong maayo na mong mudiskurso, magpa-enroll ta sa Martinelli Speech Center. Okay, nahala karon na ako sa diayong pagumustahon ang uban pa nato nga mga higala nga nagsunod diay gihapon ining atong tulumanon. Si Madam Lou diay ang mao kini siya nagsugod sa kauswagan sa Barangay Luna. Good morning Kapitana kanhi Kapitana Norma Lord no. Ug unya ngadto sab kang sa lain atong mga tigpaminaw sila si Cesar Sakay no, si kanhi Kapitan Cesar Sakay, unya si Kapitan Tata Caro ug ang imong mga kaubang konsehal diha Tata sa Libertad, hinaot nga nakahinay-hinay na mo sa inyong mga project ug doon sa may inyong gisaad di atong miaging eleksyon kay maayo sab na nga dili ta mo kawahi kay labi human ni
Marso na ron, human ining 2024 pagka 2025, na kumbati na sab, eleksyon na po. O kunya, mangumusta na sab-sab di ko kang nira kang Engineer Larry og Marina Placido diha sa Makabug. Kumusta mo? O kadto kang Sam Matugina, dugay-dugay na may magkita ni Sam. Kumusta Sam? Hinaot nga magkakita ta, magkabisita ka, magkabisita ay ta. Diha ba makalugar ko nga na kanimo o ikaw ba'y makabisita sa Nakaw diri. O mangumusta sab ko nila kang Alben o ni Mrs. Rakasa, ni Aldong o ni Mrs. Bantasan. O di ay sa akong suod kahigala sa akong mga anak, si Clint Jaime, o ang iyang pinangga buotan nga Mrs. Maaniag nga Mrs. Si Clint nga malampuson sa Clint Jaime nga malampuson nga negosyante. Kung di ay mangumusta sab ko kang partner PP, ang akong partner din sa akong programa sa una, ambot og wa na pa sini kay mura man gikapuyan human sa atong barangay, human ni atong eleksyon, no? Mura magikapuyan. Pero og nagpaminaw ka man karong partner PP, uban sa imong manyag nga Mrs. Si Maribel Tugunon, makatawag ka man anytime there is a station aron nga magka-uisgutan, magka-hisgot gihapon ta sa mga isyu nga para sa lungsod. Ug usab balikon ko pag hangyo o pagsangpit sila si Mugrit sab ko nila ni Lynn de los Reyes, ni Carmen Diaz nga matud pa nagpaminaw sab ni atong tulumanon. Og kang Joey Vincent Mutil og naminaw kaman og si Ronnie og si Elberua, si Ruby Espina og ang iyang gwapo nga mister, no? Nga matag karon og unya sabdi ay nagview din hining atong tulumanon si Ruby. Maya hinaot nga maabot kang higayon nga magkauban usab ta dinhi sa programa. Og ingon man si Ronnie, kumusta ron og naminaw ka man pagkakaron. Mangumusta sabdi ay kunikan ni Mayor Biboy Codilla og sa iyang misis si Jingjing, si Jik og si Junjun siya. Kumusta mo? Hinaot nga naasad mo sa maayong panglawas. Og mangumusta sab ko ni Alberca og sa iyang misis og kang kanhi Kapitana Edith Mantos diha sa Barkin. Hinaot nga naamong tanan sa maayong panglawas. Kay kami kanuoy sa Dios ug inyong balusan okay man hinay-hinay sa gihapon patid-patid sa lata. Okay, karon mo tikang taglaing hisgutan din hinining atong tulumanon kay doon na pa may nahabilin nga pipila ka gutlo. Nakasaad ko kagahapon mahitungod ni ining ini batong nawa man ang Aldiara. Nakasaad ko kagahapon nga dili lagi maayo kay pastilan pagkadaghan gisab unsa man kadaghan ang interes nga makatrabaho dito sa gawas nagtikadaghan sa ning mga illegal nga recruiter nga gani matud pa sa report lagi 66 niini ka mga illegal recruiter nag-atubang og sumbong nga mga illegal recruiters ngadto sa South Korea. Kay mao nga hinaot nga kung nagpaminaw man kamo karon nga mga nag-interest labi na kay nakabati man mo nga maayo kayo kunong muhatag og sweldo ang South Korea. Dili ta magdali-dali maminaw usab ta. Maayo ang akong itambag kaninyo nga og naminaw man kamo karon pagkikita usa mo sa kadagkuan sa Department of Migrant Workers kay aron nga matambagan kamo. Labi na gyud kuno niining gitawag nga social work program sa South Korea. Mga bata maayo tingali nga makikita mo sa mga empleyado diha sa Department of Migrant Workers aron inyong mapangutana unsa ba ang
mga requirement. Unsa bay akong buhaton kung nag-interest ko nga mag-apply. Pero ang makahatag ra ninyo maayong advice, ang makahatag ninyo maayong tambag, maurag yun ang taga-Department of Migrant Workers ug ang taga-Department of Labor. Tinuod kadtong balita nga matud pa dire nga atong nakuha, ang seasonal workers matud pa sa pangu sa OIC karon sa Department of Migrant Worker nga mao si Hans Leo Kakdak, si Undersecretary Hans Leo Kakdak. Matud pa dako gisab di ay ang makaintay makaiibog gid sab ang sweldo. Kay matud pa diri ang seasonal worker sa South Korea kuno magdawat og 80,000 ang buwan og unya kung makontratuhon kanini og 3 ka tuig for a contract of 3 to 5 years dili dait pa years di ay 80,000 iman for a contract of about 3 to 5 months. Ara di ay kay na kog 3 years peskat kadugay pod. Mao nga maayo na ni. Pero lagi dili ta magdali-dali. Ang akong iingon kaninyo, mao nga gibalik ko ni paghisgot kay buot nako nga tambagan ang atong mga kaigsuonan nga kung unsa man ka dako sa inyong interes nga magkatrabaho, mas maayo sa mga maghinay ta aron nga dili mausik kanang inyong kay kadaghanan ra ba dayo ordinaryo lang kunong ingalngal nining mga illegal recruiter nga kinahanglan mag-anda mo og 100,000, 150,000. Sus, hurot bansag kahalin ang atong mga baboy ug ang atong kabaw ni ana og pananligatan. May intrata. Unya maayo lagi og kanang genuine, kanang tarong nga mga recruiters ang atong ang nagkontak nato ug kadtong gisiguro lang ang kwarta Ginoo pagka makaluluoy. Mao nga manghinaota kamo nga naminaw kanamo karon dinhi ning atong tulumanon ayaw ta pagdali-dali. Og do na manggali inyong hibatian labi na dunay hung-hung sa inyong silingan nga wa na pare siguro nako kay mauni ana unya ang pangutana siguro na siya mao na nga nagsulti sab siya mga silingan pero ang pangutana unsa man kasiguro ka kanang nagkontak nimo nga recruiter kanang nagkontak nimo nga recruiter nga genuine ba na dili ba na kulurom dili ba na panapi lay tuyo mo nay klarohon usa nato nahala inaot nga kining among paghisgot-hisgot kining atong paghisgot karong buntaga nga may kalabutan niini laging recruitment no nga akong gisaad nga ako gintiwasyon paghisgot pagkakaron dining atong tulumanong karong adlaw manghinaot ko nga inunta ma-resolver o kining dili ta mabiktima. Maayo ang dagan sa inyong application, makatrabaho gid mo. Kaispo ko bay 80,000 ang buwan. 80,000 ang buwan o baling 3 to 5 months. No? So, sige. Makapundo-pundo na tadi ana. O unya, o ma-extend pa, sus, dako kaayong kalipay. O unya, sa katapusan nga atong hisgutan, mao kining gihisgutan nato kagahapon nga giingon lagi nga si Secretary Francisco Tio Laurel sa Department of Agriculture may ako ang yun may order nga mag-leave of absence ang mga nga nahalambigit sila si Biuko o ingon man ang iyang assistant nga si Bagayunan nga maoy mihimo og letter complaint pero sila duha naapektuhan kaugon niya lahi sa gusto ni Secretary Laurel nga mo file sila leave of absence o di masuspendehon pero may order naman ang unsa kadto ina ba tong
balita nato kagahapon kay dili ko gusto nga musipyat kay matod pa dire ha. Giingon dire nga unsa gani ini ha ini ba to ang balita kagahapon mahitungod sa NFA nga di ara si Biuco kining NFA administrator si Biuco ug ang 139 ka mga empleyado sa kuan NFA gisuspend na sa ombudsman. Ug unya sa nakuha nato nga kuan pabahayag maayo day amang hinauta nga mo resulta gyud og klaro nga desisyon ang investigasyon. Kay matod pa ni Laurel, iyang ni Secretary Tio Laurel Jr. nga iyang gipaabot nga ang sa tulo o duha ka sibana, duha ngadto tulo ka sibana nga duna nagpaabot siya nga dunay development ang abaong investigasyon. Sa iyang sa complaint gud ni pagayunan ang assistant ni Biuco nag-ingon man nga si Biuco nagbaligya og deteriorating aging stock kanang bang medyo hapit na madaot nga mga stock nga bugas kuno pero dili ug ang ibaligya G4 Rice Mill Corporation ug Inbiki Sari Pedro Rice Mill. Sa ato pa mao kini ang duha ka kompanya gibaligyaan ni Biuco ni atong giingon nga deteriorating ug unya karaan nga stock sa bugas. So manghinaota nga kining giingon ni Secretary Francisco Tio Laurel nga tingali mga duha tulo ka semana makasabot na tag-unsay resulta manghinaot sabta nga mapasabot yun ni ug unya makakbati bata makakita ta nga kini mga tawhana ug tinuod man nga nakasupak sa reglamento sa NFA masinutan yun ni aron mahimo ning sample nga mahadlok na ning uban kay sibo lagi sa balita pastilan kautob kuno sa mga dagko nga mga leader nga mga nangungo diha sa NFA inigawas kuno sa pastilan kuno daghanan na kwarta nga naman kay mauna gina kay matter pa ni sa uban nga mga report ang nag-unang nga mga NFA administrator ang ngayan gani sa kuno apilon pag-imbestigar dan manghinaot lang tag nga mahitabo na pero unahon nato usa kini aron dili malangan kining kamila kang nahitabo kang Biuco ug ni pagayunan kinsa gyud nagsultis tinuod niini ug unya balikon ko ang haring lungsod na ngayo nga silutan nato ang angayang silutan. Okay, wa naman tay panahon hangtod ugma sa samantak na ni Baugyapong istasyon. Kini inyong higala Chuchi Pipito maingon. Salamat ug hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning. Good morning o good morning mga kalungsuranon. Magpasalamat na usab kami kaninyo sa mga nag-like o nag-view nining atong live stream. Ngadto kang Junray Pilayo, kang Nelson Calves, kang Tin Chains, kang Enrique Kataag, kang Ma'am Dorin Poblete Pipito, kang Hilito Minyusa, kang Joel Rosal, kang Ali Niño Katipay, kang Butchoy Ko Hermias, kang GC Cruz, kang Leonisa Quezon, kang Fermin Pipito, kang Armito Paloma, kang Christopher Esperanza, kang Monico Kaoktoy, kang Edalberto Igot, kang CNF Siging Sangquinza, kang Kaisel Bacalso, kang Serbong Pipito, kang Cesar Sakay, kang Charis, kang GC Herbito, kang Tidpals Palang, kang Jelian Joy Palma, kang Nathaniel Tanyo Mayaki, kang Cristina de la Calzada, kang Leonora Ricardo
kang John Mary Elizabeth Punsi, kang Batang Pasay, kang Lanix Lumba, kang Alpox Tahel, kang Elizabeth Gonzaga, kang Alma de Guzman, kang Leo Hio Jr. Antig, kang Gine Gabiola, kang Johanna Pipito, kang Dennis Martinez, kang Susan Biclar, kang Chirian Carsoniti, kang Kim Licardo Disikan, kang Ruby Espina, kang Ricky Cura Calambo, kang Rosalinda Rivera, ug kang Jujuni Hontilla. Daghan kayong salamat ug maayong buntag mga kalungsuranon. Sa tanang nagbiyo ka nato. O kadtong nag-text kon mahimo ba nga makapada sila greetings nato, okay. No? Dinhin ining atong tulumanon. Wa maguta. Kining programa nga nato para malangyon ni para ni sa lungsod. No? Kadtong mga kasayuran nga ngayon natong ipabati ato ginang buhaton. Kadtong mga greetings sa ninyo sa inyo mga mahal sa kinabuhi ato sa nang atibanon din ining atong programa. So mga kaigsuunan, mga kahiglaan nga naminaw og nagbiyo kanamo karabutaga uban sa akong partner dere si Hitler, Mr. Hitler Taoy, sa among station manager si Dorin Winky Pipito og ni Engineer Buyet. Kining inyong higala Chuchi Pipito magpasalamat og hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Hangtod og good morning.